Piningon man ka ganiya, buhat. Oh, declaration niya. Nakaduog mo buhat. 9:31, Iglesias Katoliko. Sige, basahan na nato na. Doon man eh, ay 9:31 ko rin, kamay. Ako ani siya kanang Latin na po na siya, kini mo ay Greek. Okay. Paralel na siya. Ako, di kay ko, kadong basta Greek, mo balik kamunta na ako ha. Human all Ecclesia. Kak all mag-resort na hindi ka kumaro na Ecclesia na si Kak so kini marang diri ang kala agad nila ang ito pa ini ang naproba na Ecclesia na Ecclesia na Katolik ang Katolik is K-A-Q Kak so ilang ipasabot niya mauna yung Katolik atong laron so mao to ang itubag na ako no Sige. kaya na aman wala kasupa ano sulat ang Iglesia Katolik sa Griego wala na kay supa kaya nabasa na sa Greek New Testament Ibasa gani sa tong moderator ningon na gani sa kitungod kinare Iglesia gi-accept ra nga niya gi-accept ra niya nga doon na po Iglesia Katolika Romana wala may nabasa siya pa yung dapat basa Mr. Moderator ako ibasa kung doon na ba yung Iglesia Katolika Romana oy ginoong ito Mamaman niya ito ang tema. Alangan magmukawas ba sa pangutan ha? Paliw ko, Mr. Moderator. Uyon mo sa usawang kondisyon nga naaday mo ba sa Iglesia Katolika ha? Iglesia Katolika Romana. Nga, kay naaman na mo basa sa Biblia. Mo niya kung pabasa po. Okay, naaman ko mo basa nga. Nigawas na 107 AD. Mo itong basahan na kung na ba dyan? Ang naadi rin, ikaw na lang, Mr. Moderator. Amen on Iglesia Kat all is Audi. Huwag yung mabasa, Mr. Moderator, nga Roman Catholic Iglesia. Mauna akong tubag. Ay, huwag na mabasa Roman, pero damudawat kang na Catholic Church. Pero Roman. Ako na, Mr. Moderator, mato pala mo na Roman. Nagpasagot, yung ka sa Catholic Church na Abe ni mo, no? Yung tubag, yung tubag. Dili lagi ko mo. Yung ginawa sa inyong libro, no? Nga ligawas ng Catholic, kanang Catholic pa, Catholic, ng ngalan 107. Therefore, idungag ra ng Catholic. Napay lain anak nga person, dili lang kay Catholic. Kini karon nung gibasa, inyo ana nang gihubad. Pero mo nang gipangutahan ta ebidensya gani ako Roman Catholic pa yun ang inyo ang Iglesia Catholic, ang meaning na universal man. Therefore, universal yun to. Hindi po kalimutan man to. Pero dili referido sa Romano. Mo itong kapag na ko. Okay, ito karoon na. Ang iyong tubag is pinawad siya na Roma, na Catholic, na Iglesia. Iuban naman nila. Okay, sa likod sa mga hubad kaya, pero wala siya mo yun na referido to sa Roman Catholic. So mo yun nga. Ay, kung na yung missing nga Catholic, or ang Roman nga word. Okay, one more question. Sarap mo na, kung nila sa Catholic, katungkol sa Roman Catholic Church, if Jesus Christ is the founder of the Roman Catholic Church, who is the founder of the Roman Catholic Church? Give me the specific evidence, documentary evidence, Biblia, o reverensya. Na mo'y nagtukod sa Roman tao, give me a single person, but the Daniel Rosales. If Jesus Christ is the founder of the Roman Catholic Church, who is the founder of the Roman Catholic Church? Standard reference o Biblia? Single person, na dahil siya mo'y nagtukod sa Iglesia Katolika Romana. Tagay ko. Ang ayaw siya rin mong prueba, ha? Referensya. Single person, dili si Jesus Christ. Ayaw kung conditioning nga. Usa ka tao. Kay, pwede man matukod na, miskay dagan. So, sa argumentation na nibit, kinahanglan na dili Xerox copy. Kinahanglan na libro, book form, original copy.
Ay ko atake na ni mong kuwan kayo sana kalingga. Mawali ka ng bukpon, libro yun, nga original yun. Di ko dawatan na. Kaya yung libro. Kung di mo dawaton akong dalon, ihatag lang ako ngalan sa libro. Bahala kiningan mga to. Ang ngalan lagi, ang ngalan sa libro, Discourses of the Apostles' Creed. Discourses of the Apostles' Creed. Sinulat ni Arto, Reverend Clement H. Racknell. Akong gidala, Xerox lang, hindi ko kadalagdagan kayo. Kailayo ko, gigikanan. Karon, yan eh. Ana sa libro, Discourses of the Apostles' Creed, matod pa, yan eh ha. The Roman Catholic came into use officially and offensively in Great Britain in the days of Queen Elizabeth. It's used by members of the established Church of England to further a fiction known as the Branch Jury, which assumed Christ's Church to divided onto Roman, Greek, and Anglican branches. In 1870, at the Vatican Council, the name Roman Catholic was proposed, but rejected. The bishop assembled unanimously decided upon to this official name, the Holy Catholic Apostolic Roman Church, 1870, Discourses of the Apostles' Creed. Ang founder may ipalita na kung ano official name. So, answer dili responsive sa dapat. Ang pangutanan ng Mr. Pretor na apay ebidensya libro nga bukpon sa mahini na dili sa testo may katapon. Kaya 1870, mga tigong sa Facebook, gingalan opisyal na, pero sa wapangan ligit tukong na dani sa Katoliko, opisyal na. Ayaw pag-interpret sa libro sa Katoliko, bukan autoridad. Ang yan pangayaw lang, pangayaw siya sa katao, man sa tao, base sa Biblia o referensya, nga nagtukod sa Roman Catholic Church nga dili si Jesu Cristo. Kung mangita litra por litra, di na tumuyon sa tuwang gipirmahan nga pamatud-an. Pag may pamatud-an, dili lang kay litra por litra. Ako ang gibasa nga ang Holy Catholic Apostolic Roman Church gi-assembly na sa ilang mga Santo Papa in 1870. Therefore, kung mangutan sa founders sa inyong the Holy Catholic Apostolic Roman Church, inyong mga Santo Papa in 1870. Klaro to, natubag Mr. Moderator. So, ako karoon na tubag niya, brother friend, ang nagtukod kano ini, dili usa ka tao lang, dili si Jesu Cristo pagtundok sa mga papa o kakaparihan. Wala yung tubag. Tana, kaya yung mga libro may gibasa, kinsa may mupasabot na, ang simano ikaw. Wawa naman ikaw mga sabot, di mo na yung libro. Ako yung admonish si brother friend na personal na komentaryo. Okay. Ako ngayon si brother friend na ganito ang ulitot mga sulti ng mga personal. Pero tabaga katapusan niya pangutana sa tabaga sa katapusan niya pangutana. Kinsa may otoridad na mo interpret ana. Kay Katoliko mo na siya na referensya. Ikaw ba hindi Katoliko o sila nga Katoliko? Pag ako sa otoridad, balag ilan ang otoridad. Ako, basta na ako'y nabasa nga gitukod in 1870. Okay kayo? Gitukod sa 1870 sa mga Santo Papa. Wato na mag-interpret ako, mag-interpret, gibasa na ako. Karon imo oras na sa libatal. Una mo sa libatal ang atong katapusan nila Pangulong ha. Sunduan ni Brother Fred, si Brad Nathaniel Rosales. 5 minutes sa Pundo Cristohanon. Brother Fred, Brad Nathaniel, imo na libatal, imong ipagawas ang pagguba o pagpulpog nimo sa ilang ipabarog. Salamat kayo. Ako na lang dalil-dalihon kay 5 minutos naman. Ako na lang ipunto por punto mga Ikson. Ako mga Ikson, mubasa akong Biblia. Kamu na'y bahala mo balanse. Kay dili ko mo-interpret o ako tabangi ko ninyo, sabot ko kung sa akong mabasa. Gibasa na ako ganyan mga Ikson, yung ulo sa iglesia,
Gibasa na kaniya ang ulo sa Iglesia Colosas kapitulo 1 bersikulo 18 ang Ginoo. Gibasa na ko ang ulo nila sa ilang dictionary, miskan pag nasa ilang dictionary, Santo Papa sa ato pagguba na dito palanggaan. O ganita sa pagkadugtong ha, kung pagkadugtong atong basihan, gadugtong sila gikan kang Apostol Pedro. Muna ang ilang pagpamatuod nga gikan daw kang Apostol Pedro, dugtong daw sila way pagkabukto. Pero sa ilang history, Britannica Encyclopedia Volume 9 page 123, ang pinakauna nilang Santo Papa si Pedro in year 64 AD. Ang isunod nila Santo Papa Linus 67. Sa ato pa nawala tong 65 66 ni ambak og 67. Kung ani ta sa duktungay, bukto nagaan dito pa lang sa ilang kinganlan nga papang Linus di jud ka duktong. Unsaon pa gyud? Unsa pa jud sunod ebidensya? Matod pa nila nga amato pa sa Biblia kung ibasa 2 Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16 ang dunay katungod otoridad sa pagpanudlo, pagpamadlong, pagsaway Biblia lang yun. Matod pa po ng Apostol Pablo, unang Korinto, kapitulo 4, versikulo 6, inaanglan kamo makagaton sa pagkinabuhi, nga dili na mo isaylo sa mga butangan na isulat na, aron wala ka din yung magpagarbo. Mauna kung ang istorya nato, wala sa Biblia, puro na pagarbo, sayop na siya. O unsa may istorya sa Biblia? Sa ilaha, may papa, itawag nila Vicar, papasi, ikan sa Latin nga father. Sa Biblia, unsa may ingon sa Biblia? Mateo kapitulo 23 bersikulo 8. Ang doktrina lagi kinahanglan pero ang doktrina di lang magkupot sa ngalan, di lang magkupot sa leader, kinahanglan napil doktrina. Unsa may doktrina ning kasulatan di? Apan ayaw kamo pagpatawag ni Rabi, kay kamo adunay usalaman ka magtutudlo o kamong tanan mga magsud o kinahanglan walay bisan kinsang tao dinhi sa yuta nga inyong pagatawag amahan, kay kamo adon na lamay usa ka amahan nga atoa sa langit. Doktrina sa Biblia tanan ta magigsuon di ta magtawag og Father. Naa sa ilaha, doon na ba sila gitawag na Father? Naa gyud, basahon ako. Britannica Encyclopedia Volume 9 papasit. Sa Biblia bawal, pero sa ilaha na sila yung balaod papasit. Volume 9 page 122. Papasit, the office and jurisdiction of the Bishop of Rome or the Pope. Latin, Papa, from the Greek Papas, Father. O ani sa doktrina baliktad yan mga itoon. Sa ilahan na gitawag Father, sa Biblia bawal. Kunya ilahan ba rin ang Pilisipon? Ikaw man lagi katawag, man lagi ka Papa. Nga, di man ka pwede magtawag kong Papa. Kana mga iksoon, filosofiya na. Ang ingon sa itong Ginoo, doon na tayo pagkatawagon, pag-abot sa pagtuo, aman, dito sa langit, mabasa, mabasa, Mateo kapitulo 6, versikulo 8, apan mag-ampo ka mo sa ingon niini nga pagi, amahan na mo nga tuwa ka sa langit, kato nga mahandili ng sibil, kay bulag ng sibil, bulag puting pagtuo, pag-abot sa pagtuo, usara ang Papa, ingon sa Biblia, mo na pagpamatuod nga ligon mga igsoon, kung kontrahon na itong Biblia, balikon na kung sulti niya ganiya, Galacia kapitulo 1, versikulo 8, bisan pagani kung angel, manawag, magawali kaninyo sa lahi, sa kikawali na, ipatong siya sa Biblia bawal, sa ilaha pwede. Unsa pag pwede nila nga bawal sa ilaha mga igsoon, nabasa na ko nga natin is balaod nga gitawag o simony. Ang meaning sa simony nila basahon ako Britannica Encyclopedia Volume 10 na ako din na ipasirox na ako libro yun siya. Kung makita mo ani itrack lang ning book number 12 1829 sa PMI Library Tagbilaran. Matod ba? Nasa balawad ka simuni. Unsa man ning simuni? Angay yun may balo mga igsoon. Simuni.
simony, buying or selling of something spiritual or closely connected with the spiritual. Simony in the form of buying holy orders sa iladay mga igsoon, pwede din ni paliton ning espirituhanong nabutan sa Biblia, di na pwede. Ingon na itong Ginoo, nakadawat ka mga way bayad, ipangatag usab nga way bayad. Mao na kung magpabautismo mga igsoon ay bayad, kung magpangadji mo mga igsoon ay bayad, kung ilubong ng mga igsoon ay bayad, tanan ay bayad. Supak sa Biblia, sa doktrina sa Biblia. Muna ingon ni Apostol Pablo nga kung ang inyong gitudlo lahi na sa gitudlo, di na gyud sa mao, ipatunglo na naagyo silang libro. Simony, mao nang di ka pwede may pare basta di ka mo eskwela sa ilang college of cardinal nga gihimo ni Saint Nicholas nga ilang pare gyapon. Mao na ilikon nga pagpabalo guba kahit tanang guba nga ang ilang libro mismo ni Saxer nga doon na sila idoktrina nga di mao, ngalan nga di mao, kaya pagpamatod nga ngalan di mao, wa na gyud Kristo ang ilang ngalan. Holy Catholic Apostolic Roman Church ang gitukod ni sa Ginoo, iglesia sa Ginoo. Ngalan jud niya mga igsoon, dili pwede mahimog iglesia sa tao na. Kay iya dyan ang iglesia. Una kong pagpabarog, ligon kay pagpabarog ng iglesia sa Ginoo. Lunlo nga, unang Korinto Kapitulo 3, versikulo 11, wala na ilaing patukuranan pa nga ikapahimutang ni bisan kinsa gawasan na pahimutang na. Una istorya ni Apostol Pablo, wala na ilaing patukuranan. Salamat kayo sa inyong pagpapati. Katapusan akong parang mga igsoon sa aning debatal, ug salamat sa atong iniksoon nga si Efren de Pilipina ning oportunidad nga makapadayon ko sa inyo ha. Salamat kayo sa inyong pagpamati. Pamalambungin ninyo mga igsoon. Kaya itong kaluwasan mga igsoon, kita ra mismo nagawid. Wa ko ninyo nagdani mga igsoon, kaya para sa akong kaugalimong interes. Nagpamatuod ang mga igsoon, ako adyong gibasa, dili akong interpretasyon sa Biblia gyud. Kaya ang atong pagpamatuod mga igsoon, matod pa ang Apostol Pablo, pinaagi sa pagtuo sa mayong malita. Ngadto sa pagtuo, mao na gingon sa kasulatan, mabuhay ang tao pinaagi, mamatarong ang tao pinaagi sa pagtuo. Wa tay laing kapasanginlan mga igsoon sa itong kaluwasan. Biblia ra gyud mga igsoon gibilin sa itong Ginoo. Unya ang kunon ra bali ni sa uban nga ako aning Biblia, kuno gi-compile ilahan na dayon. Di baya ginama mga igsoon. Mao na salamat kay sa inyong pagtumati. Ako to ang rebuttal speech ni Brad Nathaniel Rosales sa Kristohanong Pundo. Karon ihatag mo ni Brad Efren Lapinha sa Catholic Faith Defender. Iyan sa turno ang pagguba o pagpulpo sa Kitubarog sa Pundo Kristohanon. Salamat yun, Brad Bibot ngayon atong pinanggagatbang. Ako pag nito yung gitabi nga nagpilig libro ng Ginoo. Ang tinuod, ang Diyos mo akin magpiling libro. Ang iyang gibilin mo ang simbahan. Wa pa may libro sa una. Ang mga apostoles sa itong magdadalang Biblia. Wa! Ang simbahan, magisterium, muna mo kahit sa Biblia. Muna nasalaag si Brad Nathaniel Rosales sa interpretasyon. Una akong sundan yung mga argumento na mati pa rin kaganina ulo na dictionary sa Tupapa. Si Kristo sa Colosas 1:18 muna visible human leader of the church. At visible ka na makita mo siya kanyang dilig makita nga Pangulo. Invisible leader of the church si Apostol Pedro. Muna yung Matthew 6:19 nga pag-iyon ni Kristo nga I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever bind on earth shall be bound in heaven. Whatever loose on earth shall be loose in heaven. So makadawat o gawi, tagon kanatamaan. Isaias 22:22. O niya, kanang maranggikan sa Griego Papas, sa Latin, Italian, word Papa. Siya mo plus po from. Isa na yun. Ya sa Waig Labanan ang word almanac, Anapukupax, page 402. The Post Pope of Rome, St. Peter. Ono Peter 5:13 ni Biblia. My wife, hey, ano, isa naman, si Pedro. Ang akong asawa diya sa Roma, kanang asawa din na biological, it is a church sa footnote sa 1 Pedro 5:13 sa Living Bible. Dito Roma sa Pedro, unang sa Tupapa, niya din mo apilong yun, marunong ni Grega. Niya akong sinda niya argumento nga ining Vicar Leader Bishop. Di man na ito nga, ano na
hierarchy of the church. Suma sa Our Catholic Faith Manolo Region, Bishop Oro, na Supreme Judge, Pope, Bishop, and mga kaparian. So na hierarchy of the church. Ang hiling Hebrew City 24 pa yung Bisto, dili ikatugyan ng pagkapari. Sa labang pagkapari ni Cristo, Hebreo 3:1, Hebreo 4:13, ang the great high priest, usara yun kay katugyan. Pero iyan ang ipaambit ngadto siyang mga apostoles. Asa mabasa? Marcos 3:14. King James Version, He ordained 12. Ang mapari yung rinahal gina. So, mapari ang mga apostoles, pinadig 5-6. Tingnan liwag kakabasa na. Roma 15:16, si San Pablo, ako pari na kwalis may balita. Yan ingay sa Matthew 23:8-9 nga, usar niya maan tawgon ito sa tinuod man na. Nakabasa ka, ang problema ang pagpasabot si mong ibasa, kawa mga otoridad. Yan ko mga nila, ang otoridad bitang simbahan, ikaw masay ka, uyon-uyon na negative mo na ka. Ang pasabot na ng lamahan, usara, nagintong kayo, na may magpataw ka man, Robin Cleo, Rosuinyo, na, muna yung ginawa ni pasadaan, na mo angkon lamahan, muna yung pasadaan niya, usara, aman lang itong amahan. Pero, ano na kung tawag ang pari kamahan? Sa 1 Corinto 4:15, lista na, mga kapasan. At masawa na ang King James Version. Protestant Bible din ni Katoliko din ni one-sided. For though ye have 10,000 instruction in Christ, ye have ye and many brothers, for in Christ have begotten through the gospel. Si San Pablo, ang mahal siya sa espirituhanon sa may balita, dili sa political. Yan na kita, ritual itong pinangganggapang. Unang ko na ko, 2 Corintios 6:18, nagpatawag ko kamaano sa. Matawag ko, parang sakto ang katiliko. Una na, bumagay ko na brother, Salmo 2:8, magtuon ka. Ang mga pare, ang obispo, sa Papa, ilis sa bulaton ni Cristo, dili sa Diyos. Wrong interpretation na ito. Mataparidagan mga bunyag o bautismo, bayad. So muna na wala po sa argumentation na nabit. Sa page 198 sa kitawag na refute oneself. Patungkol sa wala ang argumentation na nabit. Refuting oneself. This is an error in the work of repetition committed by an individual. We refute his own argument instead of his opponent. And makes it incredible that the individual should make an attempt to destroy his own case. Ikaw sa ikaw magumpa sa mga guring. Ibig sa aray ka magumpa, ikaw sa ikaw hindi mo sa peryonan, hindi mo sa kuwan, kikapang imong ipaparok, kaya sa mga kastima nga bunyag, wala ilabot sa debate. Sa lagda, dili mo kayo sa dima, hindi ka mo sumangga. Ang bunyag, atong ng pilong iskuta man mo, libre yung wala bayada. Na naman, sa ulo ko ng tayo ng Belisaw sa Buwato sa Pande, it is privilege to preach on the Diyos. We are Thursday prayer. Libre. Ulo pidlusin ko doon sa mga pare, ang pagbesa trabaho na. Roma 4, ang nabaw kinang suhulan. Saan na sila kuswari, dili sa pabayan sa may misa. Muna na, magbasa din ang Grupos Katoliko, niya ikaw rin magbasa sabot, delikado, matuis ang kumaturan. Asa mabasa, Buhat 13:8-11, ang trabaho sa yawa, pagtuis sa kamaturan. Dili ko may yawa itong amigo mo nagikang pa rin sa buhol ko. Yari ko sa debate sa Brando, tingali, pag-uman ko ni siya, wapo ba? Wala, naman, Buhat 13, kaya tuis kamaturan. Ang kamaturan na may ikisa Katolika Romana. Muna na, ang akong ipaparog ng Iglesia Katolika, ngayon, hindi naman tumagang doon. If Jesus Christ is the founder of the Roman Catholic Church, the center of the Sleepy, tingnan ko din sa affirmative stand ako, who is the founder of the Roman Catholic Church? Nag-aawag itin si Bendine, na nag-putang pa na founder, itawagan na sa limo. Muna na, kinahilan nga, inapti ka, kay sumasa 132 sa argumentation na debate, na akong explain kanina na the issue in general argumentation
General Organization, the work of disciplining and defending the issue is a report of the debate. Explain page 33 sa definition ng debate. Last na Mr. Peter. Necessity knowing the issue. It is necessary for our acquire or debater to know clearly and precisely the points of conflict. Kaya magsayang imong panahon kung wakat sabos sa debate. Now, it is we wish his time and energy to putting to breed sompa that will not help to establish his case. The recommendation ng debate. Salamat, may gawin. Okay to ang atong mga debatidor sa ilang mga nakita ninyo ang ilang mga kaalam kasilatian sa Biblia sa ilang friendly debate o niya ilaot kita nga lahat ay nakatunan nakutlo gikan sa ilang mga ambitay sa katarungan. Nagpasalamat kay ko sa grupo nilang Brad Nathaniel Rosales na okay mo all the way from Bohol para pagsangyaw sa ilang ipawarong o i-brand opinion sa Catholic Faith Defender. So ako ngayon tanan, let's give them a round of applause. Okay. Thank you, Brad, and good night.